Guys, Di ang pinakasakit itong ano, itong binaliwala niya ako dahil sa'yo. nga. Pero katong last part ang pinakasakit sir, katong time nga last na jud. Ikaw ba naman makainom og duha ka long neck ka tanduay? Makakaya pa kagubad na makanta. Matulog lang siguro ka guys. Please, haluin daw mo patulog ka. Nag-intro ko. Samsung ni. Nag-intro ko pero wala din na-record guys. Sayang kayo. I-try na mo og interpret among paminahon nga kanta. Kamo na bahala. Please comment below and subscribe Jabjilo TV. Okay, so nami kanta nga paminahon, i-try na mo og interpret na tama among interpretation. So here we go. Ay, mamulbos ta kay lain kaya tong nawa nga nag-vlog. Di maklaro kayo. Ayan guys. Basta mamulbos ka niya, inaraw ng rasa, you know na. Guys. Di ang pinakasakit itong ano, itong binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nga. Pero katong last part ang pinakasakit sir, time nga last na jud. Katong ingon siya ba nga ito na ang huling araw. Ito na ang huling awit na iyong Murag ito na maririnig. niya murag. Ito na ang Dili ang huling kanta nga tinig pang move on mangud ni. na dati kang kinikilig. Ito na. Ayan. Pause. Interpret natin. Si ito mga lovers dyan nga maraga nang na kuan na ba nawadan og paglaom. Kung nawadan mo paglaom, ayan na paglaom pag gagawa ninyo. Ito na ang huling awit na iyong maririnig. Siyempre, siguro mamatay na siya. Ano yan? Pagigugma, mamatay na. Ito na ang huling tinig na dati kang kinikilig. O, di ba? Mamatay na talaga siya. Ito sa wala ka ulit na lockdown. Di ba? Unsa mo na interpretation na to eh. No. Oh, di ba siya na? Siya na pala. Bago niya. Nabili pala niya? Nabili niya? Para jud na sa lalaki nga bag-ong yun. Good. Na- Yang Okay. Sabi na lang. ihatag lagi sa iyang hanggang. Sa to collab jud kanyang babae no? Okay lang siya. Okay. Ito na muling araw. Maling araw. Mamatay na talaga siya. Okay. Ang closure Ha. ni kay sa lalaki man, dili sa babae. Lagi no. No. Grabe yung feeling sa emotions sa lang tao. Siguro ang lalaki ma'am matutong ni Ma'am Jess nga sa Facebook, ginakuha niya tapos Ginabaliwala na siya. So sa lalaki na lang siya mo communicate. Sa lalaki na lang siya mo communicate. Buutan guys siya guys kay di ba? Namalihog po siya nga pakisabi na lang daw. Nga okay ra siya. Ang sakit siguro rin nagpakasal ang babae no? Iba mo silingan na. Oh, silingan. Mga tsumusa ang silingan. Oh, hayaan mo mga tsumusa ang silingan. Hayaan niyo na. Oh, alam, mamatay na siguro siya. Maalam naman siya. Alumisan. Mahiling na na istorya niya si Bathala guys. Na istorya niya. Sa the last word niya. Muna okay. Di na siya mahilak. Dapat dili pasagdan sa bag-o. Ha? Dapat dili siya pasagdan sa bag-o. Niingon siya sa Bathala nga di siya pasagdan sa bago? Iyang gihiling ba? Gihiling niya. Gihiling niya nga unta dili siya pasagdan sa bag-o magigugma sa iyang. Unsa man iyang bagong nahigugma mga balasubas siguro po no? Di man siya siguro ko dili kaya siya. Dili mo. Tama po. Kay panon. Si Parayan boss. Sumuka ni kadaoy. Pero
Pero gwapo gid sig lyrics po bitaw. Kapag yung lyrics, ato ihubaron nga ni. Oh, di na siya ay, stop boss. Nganong di man siya mag-isa? Nganong di man siya mag-isa daw? Dili siya gusto nga biyaan, basin mabiyaan na pud siya. Ano. Dapat ubanan niya perminti. Kung unsa to iyang mga kaagi sa unang nagkuyog sila, ingatan gyapon sa bago. Karayon boss. Kung kana ingatan mo siya. Ingatan mo siya. Ay, ingatan mo siya. Oops, boss. Ingatan mo siya, boss. Stop, boss. Ingatan mo siya. Ingatan mo siya. Binaliwalaan niya ako dahil sa'yo. Buto sa bot. Pag... Ingatan mo siya. Sir, gamay na lang ko kayo sir. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Sama imong ka na. Ingatan mo siya. Siyempre, sa bago, iya yung gi-wishes bago nga, ampingan tong iyang gihigugma. Kay wala, di siya gusto nga mapasakitan. Kay pinangga kay niya. Ato na itong kanon, yes. Kanang hubaron na sa tinuod. Ano naman na, nga, Ana, wala dyan ko kabaluan na inyong ipangapit natin. kanta kayo na, gibaliwala. Ting alas 2 putong tutulog. Gibaliwala na niya dahil sa'yo. Nangyamang ko pagka-deliver, no? Kay with emotion, yun, grabe. Nawala ta. Boss, padayon, boss. Padayon. Sa'yo? Aha. Nawalang saysay yung pagmamahal. Nagibiyaan siya. Siyempre, 5 years, 10 years. Oo, tapos nawala Tagal. lang kalit. So it Ito, no? means, nanagid sila yung mga challenges. Oo, na. Nagkapit lang kayo siya ba? Kapit. Siya, niya. Dahil sa'yo. Muna na, huli, magpakamatay na gina siya. Huling awit. Maririnig. Sir, ay mabroad lang siguro. Ay, ma-abroad yun. Mabroad lang siguro. Sa ato pa na siya yung mga pang-istorya sa unang kikilig. Before siya wala pa sa iyang abroad. Nasa istorya niya sa iyang bago. Nagyakay-yakap siya sa una. Nakalik-halik magiging sila, guys. Mga dismusa. Ayun, mga dismusa. Friends Nakialam mga dismusa. Friends na siya nga kanang nag-advise. Okay. Kung love di mo siya, palayaan na nimo. Mamahalam. Sakit naman yan. Malay mo, di na si girl. Yeah. Ingatan mo siya. Pero wala ramang gunang mga ito-igod kung hindi na dyan ka-happy niya. Happy na katong bag-ulang nimo na ila. Tama boss. I-stop mo. Maskin, unsa na mo kadugay, unya, nadyoy ka ng mga time nga dili na dyan ka malipayon, wala na dyan imuhang masin. Unsa na mo, taghan na ka inyong mga kaagi. Nya dili na ka-happy. So, syempre, gusto dyan mo nga mubitaw. Dili ka ng mga pagsubok ninyo duha, inyong mga happy moments. Mga happy moments, yung mga panag-uban ninyo. Okay, palayon. Nawala ng saysay. Pagmamahal, kag-ibiyaan nga nino. Tarong, sir. Stop, boss. Okay. Stop. So, dugay gid sila. Tagal na binubuo. Tagal ko rin binubuo. Siyempre. Wala gid niya gisuko siguro, mas sila pa sila yung mga challenges. Ikaw ba naman? Mga challenges dugay sila, ilang relasyon o kuan, unsa na lang maabot. Sakit kasi ang Pero part. wala gyapon, gipalaya gyapon. Sakit kasi ang part, guys. Kay tagal ko ring binubuo. Siyempre. Yan. Ay mo ani pa daw para makitamis. Naliwala dahil sa'yo. Ingatan mo siya. Ikaw na pala. Mo na, bagong niyang uyab, guys. Grabe sakit kayo, guys. Sakit kayo na eh. Dili kay kuan ni, basta tubig lang ha, dali ra kay kuma. Nag-message sa siya. Uy, saba mo din, nag-message siya. Okay. Sakit kayo na, pero okay na siya. Ay na, napaalam lang kagwang. Kanina nang lyrics.
tayo. Stop. Ayan. Para no sa Bisaya, guys. Di na tayo mathematics, kaya di mo tayo mathematician. Dala tayo squiro, tala tayo sa patiha. Kini siya, katong lalakiha to, kay ang iyang uyab sa una, manggo. Makarelate pa. Sakit kasi ang part. Nga naman tin, sakit man Sakit tin. jud siya nga part kay kanang kid-accept na jud niya maski wala gid siya mabuhat nga. Naka-move on. Naka-move on na. Dapat dili wala pa siya ingon nga naka-move on kay nagbuhat pa man siya kanta. Kanang mga panahon na, mo ano nang panahon na nga huling mga last time mga nagginaksanay mga panuhak. Nagginaksanay sila, guys. Naghinalukay pagid mga Ginoo ko, guys, naghinalukay. Hinalukay ra mo ka wala mo kay lain. Ginaksanay gani no. Naghinalukay. Wala mo kay Happy Mother's Day. Pero kadtong nga tay mo to iyang ginahandom nga mo lagi magginalukay sila, magsanay sila. Pero ito na ang huling araw, ito na ang huling dati mong boss padayon. Ito na. Sakit kayo, guys. Pero nahuman ang kanta, guys. Huwag nyo na mo nahubad ang kanta, guys. Gwapo siya magkanta. Comment, reaction. Okay kay ang kanta. Grabe, Dagan guys. maigo. Sakit kayo, sakit Katong kayo. mga gibiyaan. Sakit kayo na kanta. Hearts na. Among gi-try og hubad sa Pinasaya, pero di gina mo makaya, guys. Ikaw ba naman makainom og duha ka lungnik ka tanduay? Makakaya pa kaghubad na makanta. Matulog lang siguro ta, guys. Please, aluoy daon mo patuluga. Patuluga naman ninyo. Ay, grabe naman. Yan.